October 8, 2023. Ikakawaag 7 nga Domingo, sulod sa tuig. Ang unang pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Tuguti nga awitan ko ang akong hikala, ug awit sa gugma, bahin sa iyang parasan. Ang akong hikala, may parasan kaniadto, dito sa tabunok kaayo nga bungtod. Kibukwal niya kini, o gihawanan sa mga pato, o gitamnan niyag, labing maayong paras, o gitukurag turi, nga bantayanan, diha sa taliwala niini. O gibutangan pagayod niya kinig, pigsanan sa ubas, ug nagpaabot siya, nga mamunga kinig tamis nga ubas. Apan, aslom hinuon ang bunga niini. Busa, miingon siya, o mulupyo sa Jerusalem, ug katawhan sa Huda. Hukmi ako ninyo, ug ang akong parasan. Unsa pa man di ay, ang angay kong buhaton sa akong parasan, nga wala pa nako mahimo. Nagpaabot ako, nga mamunga kinig tamis, apan, aslom hinuon ang bunga niini. Karon, sultihan ko kamo, unsay buhaton ko sa akong parasan. Kuhaon ko ang kural niini, ug himuog sipsibanan. Lumpagon ko ang paril niini, ug patamak-tamakan sa mga mananap. Pasagdan ko na lang kini, dili na pulungan ang mga sanga, nihabukan ang punuan niini, ug manubo niini ang kadyapa ug sampinit. Ug manduan ko ang panganod, nga dili na kini paulanan. Ang parasan sa Ginoo nga labing gamhanan, mao ang Israel. Ang katawhan, ang Huda, mao ang iyang pinanggang tanom. Nangita siyag hustisya, apan nakaplagan niya, mao ang pinatyanay. Nangita siyag katarong, apan ang nakaplagan niya, hilak sa kaguol. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ang parasan sa Ginoo, mao ang balay sa Israel. Ang parasan sa Ginoo, mao ang balay sa Israel. Gikan sa Ehipto, gilalin mo ang usa ka bagon, giabog mo ang kanasuran, o gitanom mo kini. Mikatay ang iyang kadahunan hangtod sa dagat. Ang iyang mga subol miabot hangtod sa suba. Ang parasan sa Ginoo, mao ang balay sa Israel. Nganong imong gitumba ang iyang mga paril, aron ang tanang mangagi mangutlo sa iyang bunga. Giyatak-yatakan siya sa baboyng ihalas gikan sa lasang, o gikaon siya sa mga mananap sa kaumahan. Ang parasan sa Ginoo, mao ang balay sa Israel. O Ginoo sa kagahuman, pabalika pag-usab ang pagsudong gikan sa langit, ug tan-awa, bantayi kining parasan, ug panalipdi ang gitanom sa imong tuong kamot. Ang anak sa tao
nga imong gihimong malig-on. Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Unya dili na kami mapahilayo kanimo. Tagai kamig bag-ong kinabuhi ug magsangpit kami sa imong ngalan o Ginoo sa kagahuman. Pabalika kami kun ang imong naong mudan-ag kanamo. Unya wala na kami kahadlukan. Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao manalipod sa inyong kasing-kasing ug huna-huna sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Sa katapusan, mga igsuon, puna ang inyong huna-huna sa mga butang nga maayo ug angay daygon, sa mga butang nga matuod, hamili, matarong, putli, matahom ug halangdon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, nadawat na dungog ug nakita kanako. Ug ang Dios nga naghatag kanako sa kalinaw mag-uban kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa mga labawong pari ug sa mga punuan sa lungsod. Pamati kamo ug laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Ikural niya kini ug gikalutag lungag nga kasudlan sa giniok nga ubas. Ug nagtukod siyag bantayan. Unya ipasaupan niya ang iyang parasan ug milangyaw siya. Sa tingpamupo na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon. Gibunalan nila ang usa ug ang usa ilang gipatay, ug ang lain pagayod ilang gibatok. Unya ipadala pagayod niya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala, ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan, ipadala niya ang iyang anak. Miingon siya, sa walay duha-duha, takuron gayud nila ang akong anak. Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila. Ani ana ang anak sa tag-iya, tana, patyon ta siya. Ug maato na ang parasan. Busa, siya ilang gidakop, itaral ngadto sa gawas sa parasan ug gipatay. Karon inig-abot sa tag-iya unsa may iyang buhaton sa mga saop. Nangutana si Jesus. Sila mitubag sa walay duha-duha. Patyon niya kadtong mga taong dautan ug pasaupan niya ang parasan ug laing mga tawo nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus miingon kanila, wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan?
Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan. Nahimo hinuong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayud kini. Ug midugang si Jesus, busa sultian ko kamo nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo ug gihatag ngadto sa mga tawo nga makahatag ug maayong mga bunga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga pag-ampo sa katawan. Uban ang hingpit nga pagsalig sa atong Dios, ang tighatag sa tanang maayong mga kasa. Dadon nato karon ang atong mga panginahanglan ngadto sa Ginoo diha sa pag-ingon. Manggihatagong Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Manggihatagong Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa walay puas, mugiyak kanato sa pagsangyaw sa maayong balita ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang tanan nga anaa sa gobyerno, manalipod sa labing ubos, ilabi na sila nga nahikalintan o kisalikway sa katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga kita nga nagkatigom, hiniusa diha sa pag-ampo, nga mapulungan ang bati natong mga taras o kinaiya, ug ang tanang maayo ug matuod mapalambo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sila nga masakiton sa pangisip ug sa lawas, mga nagmingaw ug giabusuhan ug nanag-antos sa bisan unsang paagi, mahupay sa Espiritu Santo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Theopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang nangamatay, makadayon na sa langit nung kingharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Maluluyong Amahan, pataling hugi ang mga pag-ampo nga among kidala nganha kanimo. Tabangi kami sa pag-ila sa imong kahalangdon, sa ingon mamunga kami ug mga bunga sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.